Guys, punta na tong tanan. So, human naming pagas pa pag-Abril. Sa mo sa aming merkado. Palit sa mina sa mga ipagpalit sa ugma. Barkada silang tulo. Tulo ka iro, barkada sila. Mura day pa na silang tao no. Wala mo dadas kimi-kimi guys kay wala panahon mo kalit uwan. Yan na ba init uwan. Pero gabi nalipay ko gabi kay kasugad uwan. Daghan ko na sa tubig. Salamat sa Ginoo. So patawad sa ko dari battery guys ang relo kinawa ng battery. Awa na ning andar. Sa patauran ang battery. Sa patauran ang battery. Sa patauran ang battery. Ha? Kung sa atong palitang ingani. Rakaring ingari ba? Gamay. Sil ng battery. Asa man na? Kanang kuan basta kay mo andar. Kanang barato. Ito man yung apel taod. Ito naman da 3 years man eh. Apel tao 250. Ko'y warranty. So, pila pa warranty? Sa katuig, kung di mo abot og tuig ba? Og di mo abot og tuig ang battery. Alisan og Sige. Buksan ng battery ha. Murag maura man siguro nagnaong battery ha. Na. Masuni kay na warranty. pindi. Pindi mo rin Okay ra na tag 1 year. Basta kay na urasan. Tuwit eh. Hanggang na sa tuig tapin mampud. Sana sa alis di. So pamanto na yung pisto. Murag dadto paman siguro to. Bawang sa tuig nagtao na naghala. Bajin ko dyan. Budget to? Budget ba to? Shout out Ate Mayet. Mao ni isang kuan. Hatag ni ating relo. Gagawin mo? Patuntang usaba atong ipakuan pud. Mura magud sa nagnay na. Hindi man po naka... Dili. Taora na ka jud. Set sa oras. Mo adjust pagkada nino. Mo adjust pud. Thank you. 250 ang taon. Yan, sige ka din. Ito na. Okay na ang relo. Battery kay malubak. Nagajud. Ito ay kuha ng limonsito to. 100 ang punuan. 1 to 200 ring tinagpiso, 1,000 ring 5 og dam. Asa ang ipatibok guys sa gamang coins. Pero di bugat sigda 1,000, 300. Jis 30. 180 tanan dam. So 1,000 1,020. So kana guys, nipalit na lang popular ko og lumpia wrapper. Wata ikubag pa dir. Agoy. Thank you. Unod na pod. Ha. Easy. White sugar. 194. The brown sugar. Black na yung mga. Kuha mo yung mantika dani? Pil ring na ikuan lighter. Uy, ang hadeng sabon pa dir. Nisa. Tan sa kong sabon sige laman ni kalimutan ng among sabon. 22. Rizal, Rizal. Ni Tungtung Sabato, 216. Nga banggi naman. Powder nga ko ang syrup. Syrup nga. Ay di ah. Ay, wala na orange. Yung tanin nila eh. 67 daw, 167.
Kuha din nila ng siyan, pagkawan. Hindi ka tidak. Bukan ako. Kumakuha mo ko nila na mo. Sabi ba pa. Mampuy nga ng mga awat. Ang gato. Kailan ba ng cricket? Guys, mag-shadow ko karon. Dara miss bay guys, nauli na mi. Diyan magluto ko karon og shadow. Ito isda. Uy, nakalimot ko sa tuwing tong isda. Basta kayo mag-shadow ko. Ito kumubuha na kitaan. Naman sa isang atad to. So mag-shadow ka karon guys. Kay lami ikaan og shadow. Naman yung mga ingredients guys. Naman yung mga ingredients ang lutoon. Ahos, bujas, and kamatis. Huwag nakalimot ko, palit o sibuyas dahunan. Nga tuman tamig merkado, nakalimot. Pagkatid ko, palit o sibuyas dahunan. Ada. Basta ka maluto nito. Kada maganda itlog. Bana na. Yes no. Basta mo sas, maniog to. Kaunan ang kalibutan. Madura po. So gabi grabe dyan ipadya na kay ning kusog ug uwan. Unja napuno ag amang tab. Napuno pa jud na mo sudlanan. Grabe awas-awas lay tubig gabi. Awas-awas ag amang tubig sa drum. Naul na naman sa uwan. May adto gyapay daghan sudlanan kaya kasi ipang sahod. Kaso nakapuno naman. Salamat sa Ginoo kay nakapuno na gud amang sudlanan. Bala, di mo agas pila ka adlaw. Bitaw. Ja maot ka so kaning agas agripo grabe ra bitaw niya. Timing pud nga ning uwan. Bis ning uwan gabi ning agas na noon pod. Okay ra pod kay daghan mo pay nanawd siguro. Bawal mo ka kay gabi nanawd ko og tubig sa uwan grabe gid nang lipadja. Pang nang lipadja ni benek. May hakuanan guys, kamatis. Sanay jang hakuanan panghiluan. Pananogasan naghang tanang panakot guys. Saris pag kung hiwa. Yung kamatis. Sibuyas. Ano sa guys, sibuyas ko na yung kuan, Bisaya. Sibuyas nga Bisaya guys. Kaya gagmatoy siya. Kari. Tagalog. Hindi. Kamatis again. Alam mo guys, sa hiwaon. Inanay ko, hijang apang hugasan lang ang sa hiwaon. Hilo na ni guys. Hilo na ni atang mga katanagutan. Pwede na siya iwain. Hilo na pa niya akong kuan. Kanang na ay hiwaanan. So, nahan sa rin hang kamatis na. Panakot. Napaman may isda. Freezer. So, amang lutoon doon. May amang isda pa niyo ito. Sa shadow fish. Kalimot kung sa tuwingan na itong mga isda Malagmi mo ito sa isdaan. Kalimot dyan ko. Yung isdas bato ba to? Yung isdas bato lagi. Sa bato. Ano yung ganahan yan? Sana hiwa-hiwa. Bitaw ko panakot. Ganahan ko. Ano, ganahan mo pa-assist na. Ganahan ko maghiwa-hiwa mga panakot. Ganahan po kung magtanaw ka na maglupo. Yan na. Sunod ako na maglupo. Kung karon guys, huwag na yung mga di mahibawan natin lutoon. Magtanaw raman tag tutorial sa YouTube na naman. Slice yung mga kuan hindi slice yung mazo na kuan manang ipili siya guys hinog di pag totally grabing hinuga hinta magdomingo kay kapili man tag makapalit man tay ngani ka ng pinuto siya tag jis timing to bang na ito nga tay sa gulpos ginamos nga na hindi ka ni
Yan na guys, ang panakot. Muna ang panakot, sibuyas, ahos, o kamatis. Hingga mani isda kuan man isda, kaila. Kalimot ko sa handa ni. Pagpalit na mo kay ningan matong tinira ng sa nga, nakalimot ko minuong ko. Ito yung isa. Ito maluto isa. Ito maluto ang isa. Luto na isa guys, luto na siya. Mag-isda man siguro is bato ni. Isda bato man ko ni. Mo lagi po, bato. Ag kinaklas gang itlog, mo mga nagdaglami guys. Kaya naman na kirito karon, magisa na ko ni kanay butang ng isda. Ag sa kaniliot. Liit siguro kawang gamay, liit siguro tahang gamay. So, di na guys, luto na ahang kinakasgang ipritong isda. May dake gamating. May gamay, dake kinadakaan. Charis. Isda ko na nis bato guys, murag kuan man siguro ni kanang lapu-lapu, ambot. Man siguro. Basta kanang man ako prito guys. Hoy, ngano nakasagad naman ka? Aga, nakasagad naman siya. Isa na ko guys, ahang panakot. Ako panakot guys para sa shadow nga isda antag oil guys. So na guys ang aking panakot guys, mana yang mong panakot kare bisa na di budak. Ako kung sibudas na din, mahunan. Kung sibudas na mahunan guys. Hindi mo po gamit sang luwag. Hindi mo na yung luwag siya. Guys. Talagang patataran. Okay. So, takuban sa sila guys. Sana sa ngayon bundan ng tubig. Hawa nagbatang tubig. Wala na ko sa kinakasgang itlog. Nakasgang itlog. Itlog sa mga kuan. Okay. Doon na dari isda guys. Abiyag. Sejam halo cari halo balihin. O diba mana may shadow ang isda kayo pula may panizagi iskabit si siguro guys no diba sa kayo mana ni mga person untuk taud. Ken, Ken. Ken. Bukaw sila pa naman ito na ta. May special recipe sa shadow isda. Kaya sa mga kalamit ka na Julie. Okay, sa mga una meron.
Wala dyan na tayo si John Siga. Okay na guys. Tawang na. So, lamig na dyan si John. Uy, kalami ba? Parang nami akan dyan guys. Nami pa ni Udto. Ni Udto tanin dyan guys. Ni Udto tanin dyan. Luto nag-among sarsyadong isdas bato. Ito tanin Udto. Dali na mo ya. Ito ta guys. Ni Udto tanin dyan kanan. Ni Udto tanin dyan kanan. Kaya kabusgan. Kami day. Kilawin nila. Kimi. Kilawin Kim. Lami lagi Kim. Lagi. Bukod. Trabaho. Tato. Kilawin Kim. Lami lagi Kim. Kilawin lang. Hindi ka iman. Ha? Ay, siguro. Sakit? Lamiin. Dali kuya. Pagod. Ginis na. Masa ka siya, be? Ito ta guys. Ito ta ninjo. Ha? Ano guys? Ang kirakin kinamiin. Ano ba dahil? Init. Pag sinig kayo mapaway paghawan sa luto. Ano ba? Relax di ron kay ang klase. Relax ron. Ang tayo mo dyan yung buko. Bangus na. Di, kuwan ni isda sa kuwan. Isda sa bapong. Siguro ni palaw. Ano tayo ni kuwan. Kung sayangan doon sa isda. Sino? Sabi ito. Kalimaw ko guys. Limong sasyado ng mga iskabitsihon. Hindi naman. Bukod. Dahil na kuya. Dahil na ba? Sana. Wahi. Muwag. Hoy! Apa ni? Ha? Yun siya. Ano yan? Kuya, saya mau ikat kursi ya. Kimi. Ambil dai. Okey kayu. Hello saya. Hello saan saya mau kaingan. Lamig. Ano ba? Lamig. Okay. Dara dai ka. Sabaw. May sabaw no. Mamihan net sila. Galing. Ano ba? Kami. Nakagamong bating gamating. Kami. Kim? Kami pag yung katog no. Nihan no. Kim no. Guys, Masa namin mga ipon Kim? Dito ba? Schedule na ba ka-uma para doon ibot? Uma. Kamu naman ito. Schedule ta ba sa doon mga next Tuesday. Ano ba nga daw yung ibot diyan ka? Martis mo. Martes? Ilis amos kuya. Asa? Narasin ka. Ang mawa ng kuan daot. Hindi mo kalak. Kaya, Naibot ang nakuha na. Kung Stisya. sakit. Ito bang para sa ginluan ng mga ipon? Stisyahan. Wala sakit na. Ito dahil. Stisyahan naman. Kuya! Dahil! Hindi nga, ang galing.
Guys, sama naman namig paniog to. So, nahurot ka dyan. Gilamian ag mga kuan guys, ginsakupan. Itaw. So, mari sa midaras likod kay maghinlo midaras sa mga saging. Labeng.